Gigisa. Kupang gigisadaan ang mga lamas. Ngayon siyang ubod. Ubod. Nakakusamutangan ako. Pero pangasan ako toyo. Sukar. Rog na paminta. Ang tinapa. Ang sagol. Labot ang agamay asin. Sana ako ha, mga 20 minutes. Lunod kay ang last na ni. Ito na siya dayon. Ito na sa timpla o lamig na kaayo. Ubod lang sa lubi. Muni, lamig kaayo. First time pa dyan ko makalutoon yung nani. Basta sikat pa sa una. Karang pag ko kaluto. Bye guys. Kay mga unami.